Video ni. Ah. Sige, pagpa-picture mo dito. Sige na mo. Okay. Hello. Muna yung mga kuhan, mga sister. Di ami diri sa iskina Pulang Bato mga kaibigan. Nanuroy mi diri kay kining mga arko magpungutang karon diri. Contest maguni diri kay tingapon karon ang pizza diri sa among sa tunda. Wow. Layon. Wow, Mickey Mouse. Mermaid. Ito, nag-tiklas. Sorry. Wah. Hello. Ay, gihok. Ay, nag-night mode ko. Wala, nagsiyong ka. Mga kaibigan, adi ami karon diri sa barangay, sa din ang barangay. Mau din ang lahang man. Oy, amo ning amigo. Mubay pa na. One, two, Bye na nila. Mubay nga masulon. Si Raya. Tanan nga barangay sakop sa city sa Cebu. Naay mga contest. Ato sa community. Ingon ani nila nanuro ni diri. Si Samba. Simba. Ako anong likod big duty ko yan. Sundot mo gud akong likod. Barbie. Ah. Mablehe. Hi. Tara si Dili mo Nana. manaog lang. Dili lang ka? Ako kay dito ka doon. Nahilak si Nanay Mary kaya di ka na off. Pag birthday, pag paan mo ito pa. Video Mary kaya pang vlog ni Nanay. Nagko ka ng barbecue ah. Kan may barbecue, tagbaw kita. Oh, mauli din ang among barbecue na ay puso. Puso. Na ay puso oh. Na ay kinain, na ay makan.
Poblacion. Bugo City. Naglaway sa barbecue. Kahuay sa barbecue, hindi sa kadot. Dayon kahuay. Sige, malhin na punta og barangay. Laman dito pikas o balakaw na eh. Nanam ka sila. Oh, mana sih? Di. Tawagin pista rin ako. Isutin kayo ko ato. Pista rin ako. Ayun. Nakapto tayo mga katong. Nanghatag pag manok. Manok ay. Semangat. Mana video? Hah? Ketua kanina. Wow. Cute thing. Nasa kayo. Ano dia? Kapila daw. Ika swak. Thank you. Sadik na. Iwan. Maria. Kapalit ang bikas na. Ay. Ay. Ito na din nga. Ali na picturean di ka na. Ari kami nga guwapa kayo. Isang happy pista titi o bugo. Ali ta ko lang. Nay. Kaibigan na among patron diri sa titi o bugo. Ano na yung among patron? Ini nga balaya. Ini nga balaya. Mga usa nga karaan nga balay, the oldest house in Bugo City proper. Ano siya pinaka karaan nga balay diri sa barangay Sambag. Oh, barangay Sambag. Poblacion, Bugo City. Oh. Dilabinya Street pa ni. Yo, look at the road.
Off the bus. Oh, off the bus. Wala no mga kaibigan. Oh, dahil nanakam ay. Hello, diya. Hello. Kay kanigod mga kaibigan kada barangay nga sakop sa buko. City. Kantes na guni. Kamangan beta nani. Barangay. Uy. Kada barangay naagini. Now, boat sakayan. Tatay. Tatay. Oh, may bugsay. Kada bugsay. Bugsay ay. Oo, narami. Bugsay. Oh, kanay anak ba? Mga Hey, what's up yung mga man? So, karoon na namin dito sa Tugbo sa Bugo. So, si Gladdy. Lagi ba? Saan ka? Tara. Tara sila oh. Dan na gina. Ha? Ay, sana picture na. Hi te. Ay, wala ko. Ay, picture. Ay, hindi. Hello. Napot sila. nagtanding-tanding kali. Wala na yung tauban. Nasi nanay nene. Ha? Hi, man. Terus sila. Oh! Nakawin ka na sa wala ko eh. Hi. Sige na, sige na. Naibar. Welcome to my guys. Ate Bon. Hi, Kuya Dugdog. Hello. Hi si Mia. Gagawin ka. Nanay Mary. Nanay Mary. Wala lagi sila dito. Di ko na siya kaklaro, te. Hindi ko kaklaro. Ay, mag-bliss na ko nung uy. Ah, ni Bliss, may kukwatidan na. Bliss, magalingan ako. Ni Bliss, bani kong glad eh. Bliss, kusay mo te. Hindi ko kaklaro. Kumata ang ko daw. Wala, ninaog na. Lingaw kayo sila guys. Kung sa sila kalingaw. Eh, sorry. Guys, tagabagat sila. Ganak ko sa screen ta. Kutidana ang ginaw. Sabi kong classmate ninyo. Rizzo, saan nyo kaya anong guwapa? Oda. Dagito. Oy, cellphone. Aw. Vlog. Din ka? Ito mo. Lang, lakro eh. Sa picture to di gladi ito ng lakro eh. Kamote. Hello. Laptop mo lagi ikaw. Ito na. Thank you. Ako na lang pero may makita anang kamera ba? Ay, mga kaibigan. May lang, nata artista. Barangay Gairan na pod ni dinhi. Your touch, Dok tayo ang ilangan nga. my darling. Barangay Gairan. I am a dog. Hello.
para saan? You again. Kaya ka nasaktan kasi. One, two, three. Kukuha na? Saray-saray subo. Oh, barangay Nailon, mga kaibigan. Na sila yung mga jellyfish, oh. Na, pawikan. Hindi na eh. Yan, jellyfish gikan sa pan, balhin na to. Oh, kuhan man din ako. Ito pa sa fish. Hala, mga mga extinct mo na ilang gipaputang. Mga tamban, tulingan, Mga extinct lagi ilang gibutang din. butite. Butite yung guro na. Ay, pawikan, naglupad, per power na. Jellyfish. Si Orchid. Lagi. Butite. Sige. Ang ihimo nila kay mga butilya di ay nagihiman nila og bugaw o kayan bangka na Abuan din. na ay bugsay na mga butilya o nindot tayo mga kaibigan makalingaw gyud ang ilahang mga presentasyon. Another na punta barangay. Pamicturing mga.
Kay ma-cellphone na. Barangay Dakit. Mga kaibigan. Aray ma. Barangay Dakit. At na cellphone. Ako sa naon ito. Diha. Yan, tumang ganun. Ano man ano man Ay! Naka-ako. Ano na yun? Si Apple. Ano ni mga kaibigan? Ang bubo. Shit, counting bibe. Panganlan ni siya o titi o bugo kay daghan kayong punuan sa bugo kani adtong dugay na kayong mga panahon. Mauni. Batin mangutana mo Oh, o di ano ako amigo nga ni Negro, do. ipangano nga gipanganlan ni o bugo kay daghan kayo nga mga punuan sa bugo. Sila kasya siya. Kasya na pero madara po bugo. Dok, ulit na sa mga photo. Ang namamang tao. Kabarandayan. Ulit na ni mga kaibigan. Abot na ni mga kaibigan sa barangay tour of City of Bugo. Sige, bye-bye. Mga unta.